ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sa sapaha. Naman sa manis, mama. Nagsige magkanta-kanta. Mura man lang o. Uy, nahitapot pagkabi eh. Idarat lang mo sa bahay, Sabrina. Kibalik ko na akong tag-iya sa bahay nga inyong gistran. Bayaran ako ang nabuak niyang bitana. Anong nabuak man ang bintana? Sakot unta tagkawatan, ma. Maunay rason nga mamaulit na ta sa banlot. Maayo hinoon. Kay naghuwag si mama na ako dito. Ma, ayaw na pagunahon na sa mga nangamatay na. Buhi si Mama Marcela! Ug doon na siya gustong isultin ako. Patay na nga akong apuhan, ma. Patay na siya. Miambak siya sa busay. Oh, Rodel! Ngano nang isog ka, Rodel? Usa may imong nakaon? Sorry, ma. Dili lang ko gusto nga isugutan pa ang mga nangamatay. Di sa atong yuta, ma. Masilo ako. Pero nagdamgo ko ni Mama Marcela. Say, imong nadamguhan sa imong inahan, ma. Ma? Pailakon manggut ka. Ayaw na lang pagsulti ko, diligid madasi mong nauna ang sulti, ma. Maigo akong mautana sa imong damgo. Anong hilak man ka diha? Saan nakapag-uol ni mo? Si Mama Marcela! Nakita na ko sa ibabaw sa busay. Oh, Rodel, nganong gipahunong nimo ang auto? Gusto ko mamati sa gisulti ni mama. Padayon, ma. Unsa imong gidamgo? Nagbarog ko sa ibabaw sa bungtod. Sa atubangan sa atong unang bay. Ma? Asa kang paingon, ma? Ma! Ngano misuot man ka diyan sa kakahoyan? Ma! Ayaw pagkalaog na sa ibabaw sa busay! Madakitaas ka, ma! Nakita ko ang akong inahan nga mitungtong sa dakong bato sa ibabaw sa busay. Ako siyang gibadlong. Apan wa siya mamati na ako. Mura siya wa makabati na ako. Ako siyang giagni sa pagpauli sa bay. Ma! Pauli na sa bahay, ma! Ma! Oh, si Papa! Pauli na sa bahay si Mama! Sige na, Papa Romero! Ma! Pauli na sa bahay, ma! Ayaw pa! Mama Marcela! Ma? Ma'am Mercy, unsay mo kita? Binuol magkang imong Papa Romero sa imong mama. Masabay na hitabo sa imong Mama Marcela. Gitukmod siya ni Papa. Unsa? Gipatay ni Papa si Mama. Wa maghikog si Mama. Gitukmod siya ni Papa aron mamatay siya. Gusto na, ma. Ayoko pa hiluma, Rodel. Kinahanglan mahibaw ang tanan nga wa maghikog si Mama. Buutan ang ako inahanog madukon siya sa Diyos. Pero ang akong amahan maong sakop sa demonyo. Ug iyang gihagbong sa busay ang akong inahan. Maudi ka na ang nahitabo. Ma, gusto na. Ayaw na paghilak. Kinahanglan masilutan ang imong apuhan, Rodel. Siya ang kriminal din sa banlot. Si Papa Romero. Unsa? May nang mahibaw ka mong tanan nga dautan si Papa Romero. Kung doon na siya gustong kuhaon, way makababag ka niya. Kay ang mubabag iyang patyon. Maudi ka na ang tinuot nga nahitabo, Madam Mercy. Wa di maghikog ang imong inahan. Gitok mo di siya sa busay sa imong amahan. Salbahis siya sa tanang salbahis. Si Satanas ang iyang giampuan. Kanon paunta siya sa kalayo sa impyerno. Sigurado ko nga maugit ka na ang nahitabo sa imong amahan, ma. Pero pagbantay ka mo, kay mo balik siya aron magkuhag usa ka ninyo. Oh,
Ha? Unsa? Mo balik ang demonyo aron mo kuha na sabog usaka ninyo. Gusto naman. Upadayon na ta. Tabangi ko ninyo. Tabangi ko ninyo. Nahibaw ko nga gusto sa kong kuhaon ni Papa Romero. Kay daghan kong nahibaw-an bahin kaniya. Dili siya gusto og witness. Patay ng imong amahan, ma. Dili na siya makapasakit nimo. Pero kibati ko nga nagtanaw lang siya sa palibot. Ang demonyo ang gustong manghasol, ma. Basta kinahanglang mag-ampo ta. Husto si Ma'am Sabrina, madam. Hugot ng pag-ampo ang makaabog lang sa daotang mga espiritu. Kalimti ang mga tao sa unang panahon, ma. Mauikunaw na ang mga taong buhay. Ikaw na'y bahala pagpagkanaog sa mga baag nila, Carding. Oh, sir. Ma, manita. Nakatuto mo dahil siya? Kalit lang siya natug santang nagdagan ta, Ma'am Sabrina. Ma? Ma? Pagmata na ba? Ma? Hain ko. Ayaw. Padre Ramon, ikaw ka na. Ma? Si Rodel ko. Ang imo anak. Ikaw man dahil ka na, Rodel. Naaga ka ko. Musuod na ko sa kong kwarto. Sige, madam. Dali. Gunit na ako, madam. Ayaw una, Ana. Nga na, madam. Wa pa nga akong amahan din sa akong kwarto. Uway espiritu karon din sa mong kwarto, Madam Mercy. Maayo. Oh. Ano mihunong man ka? Ilahos na ko sa akong kama. Unsa man, doon na ka ba'y nakita na? Uwa man, madam. Uwa ko'y nakita. Maayo kon mao ka na. Sige, kay gusto na ko mo pahuway. Unya, paglamaw ka mo, ganahan ko mo kaon og butong. Oo, madam. Sige na, makagawas ka na. Oo, madam. Ano ka? Nausa ka, ha? Uwa man, Ma'am Sabrina. Kumusta na mas mama? Okay na siya, ma'am. Gusto siya mapahaway. Pero gusto sab siya nga maglamaw taog butong. Oh, sige. Suwa si Carding. Oo, ma'am. Noon sa dito siya. Mura mang nang luspad. Mura sa ito nagkikatlukan. Klaro kaayo nga doon na siya nakita sa sud sa kwarto ni mama. Mani Carding. Manoy, pagsaka og butong kay gusto mo ka naglamaw sa butong si Madam Mercy. Oh, na may mga daang kinatkat diya. Ay, pagkatkat lag bag-o. Mailhan man gud ni Madam Mercy ang daang kinatkat kisas bag-o. Di ada gabi ay mo. Unsa niya tabo dito sa bahay nga inyong gibakasyonan? Nganong nagdali sa pag-apas dito sa Sir Rodel? Unsaon no? Sakon man gud unta mi daotang tao. Oo nga, gidaan na lang mi ibalik din ni Sir Rodel. Nagkusik-kusik lang si Sir Rodel siyang abang sa mong bahay lo.
Lo, maayo kay ni Aka. Unsa di naong sa amahan ni Madam Marcelo? Kato ganing Don Romero? Nanong gusto man kang mahibaw, ana? Gusto na ko mahibaw, Lo. Sultihin na lang ko. Mangason siya ug permeng magpuwa ang iyang mga mata. Kulot pod ang iyang buhok. Tinuod pa, Lo? Maot ka na ang mahilumduman ko sa iyang panagway. Ug perme siyang magsoksok ug hunting siyang hawak. Kinuo ko. Nga nugutan na kasangpit makaginuo diha, ana. Mao ka nang nakita ko karon sa kwarto ni Madam Mercy. Unsa? Gisundan-sundan si Madam Mercy daot ang espiritu. O kinahanglan mahibaw si Ma'am Sabrina ini. Unsa? Naana sa pangbayhon sa amahan ni Mama Mercy sa iyang kwarto sa taas. O, Ma'am Sabrina. O nagsige siya tutok ni Madam Mercy. Kinahanglang maabog na to ka ng maong espiritu, ana. Unsa? Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sasapaha. Dali no. Atong subayon ang iyang tunog. Mura nagbalik-balik lang ang iyang tunog, sir. Tuwa pa yung dito ang iyang tunog. Tuwa sa sapa sa banmot. Good. Dali. Atong sundan no. Ayaw lang, sir. Ayaw sundik ka ng maong tunog. Sa tingaling tunog ka na sa kriminal. Unsa? Sir Rodel, nahibaw yun ka. Ngayon na di pamatay din niya sa sapa sa banyo. Nahantod ka ron. Pamahibaw kung isa ang nagpatay. Kung daw tang kinitawanan no. Mas importante nga ato siyang mailhan doon. Diya ka lang no. Sir. Sir. Balik niya na si Rodel. Wala yun siya mamati na ko. Ako din siyang sundan. Nahimo ng duha katunog sining akong gisubay. Ang usa, kang si Rodel niya, pero parehas naman ang tunog sa duha. Parehas sila ang nilapalapa sa sapatos. Sir Rodel! Sir! Paingon gud sa sapat kining tunog nga akong gisundan. Kinahanglan gud nga ako kini masundan kining tawana. Sundan ko gud kining maong tunog. Bahala na kung asa nimsan ko. Unsa man, ana? Wala kay bulungang makita din sa kwarto ni Mama Mercy. Nga na, Ma'am Sabrina. Kung mauna, may epekto tingali ang pagpaaso nato o insenso ini kwartuha. Oo, Ma'am. Paminaw ko, may epekto kini. Dali, manggawas na rin niya. At imanunta si Mama Mercy kay nadakin asra ba to? Sige, Ma'am Sabrina. Oh. Sa to? Ano man ka? Doon na si tao sa kwarto nga. Gihikugan sa bana ni Madam Mercy. Unsa ka ni? Sa imong nauna, ana. Unahan na lang nato si Madam Mercy, Ma'am Sabrina. Nan ako sa sapa. Kung naputol na ang mga tunog din sa sapa. Bilabang ka ang tawana sa pikas tampi. Sir Rodel. Sir. Misundan ko ni mo din kay ayabalak naman ko ni mo. Lo, di na nakutot sa sapa ang tunog nga akong gisundan. Posible nga milabang kini sa akman. Diya ka lang, lo, ha? Mulabang ko sa pikas tampi. Sir, tinsam ka at sakyain maong mga tulog. Lo, milabang din sa pikas tampi ang tunog.
Unsa? Milabang diha ang tao? Ulo! May mga tunog gihapon diri. Ug mitong nas kini paingon sa ibabaw. Pero wa naman ay daan diha. Misuot siya sa kakahuyan. Klaro kayo, oh. Ang direksyon sa iyang tunog. Paingon sa ibabaw sa sapa. Mao ba? Di ka lang no ilmo, ha? Sundan ako ang tunog kung ako sa ginagsan ko. Ayaw na lang, sir. Di na maayo nga sundan kay wa na mag-agi og daan. Dili na normal nga tao. Dili, no? Mamalik na lang ta sa ibabaw si Rodel. Dili, no? Niya naman yuta. Kung klaro kayo nga may tao nga muso din sa yuta, agi din sa sapa. Busa! Ata na lang inong kakin sa silo. Pero dili ka liot ang sao, sir. Wago di mo subay daan. May rason siya kung anong wasya mo sa bigdanlo. O na lang pauli, no? Ha? Ay, ubanan tanan ka si Rodel. O sige, dali. Subayin na ito kining maong mga tunog. Ma, kumusta naman ka din, ma? Mao na ni Ron. Dili na nung ko makapundos kaugalingon akong kwarto. Madam? Limpyo lang yung kwarto, madam. Mahimo na ka masakadid mo. Limpios imong mata. Ma, ayaw ko din nga anak sa pagsulti si Ana. Amo lang gipaasuhan og insenso ang imong kwarto. Makapahuay na ka dito. Unsa man mo? Pari mo nga makahimo man mo sa pag-abog sa mga daotang espiritu? Namasin lang ni ma. Gawas pa. Murag, ikaw gid ang kinahanglang mag-ampo. Nga dili na sudlon og daotang espiritu ang imong kwarto. Kay ikaw ang gisunod-sunuran sa imong amahan. Oh. Ayaw ra gugisguti ang akong amahan, be? Sorry, ma. Madam, masa ka kastaas? Dili pa. Ano nagdali man ka, Ana? Gusto ka magligoy-ligoy ka? Laag ka, no? Kay baho ko ni mo, Ana. Laagan kang dako. Andi anang butong nga imong order, madam. Nakakita ka, Ana? Unsa bang ka? Malimtanon na kayo ka? May sakit kas kalimot? Sorry, madam. Be, pakadaan ako ninyo. Ipatungab na ninyo na ako ng Peter sa butong. Sorry, ma. Ako na ipis og butong sa imong baso. Mas maayo pa. Carding, hain din si Rodel. Nakakita ka niya? May gisusi sila sa atbang nga bungtod, Ma'am Sabrina. Unsa? Ug unsa man ilang gilabang dito? Naunsa? Dili pa nga dili man kumusugot nga may magsigi og labang dito? Naunsa man mo? Gusto gina mong madisgrasyaan ang sapa sa banlot? May nakita manggong tao si Sir Rodel sa atbang, madam. Tao? Tao? Oh, mauna. Si Sir Rodel ang nakakita. Nagpasupaso yun kuno ang maong tao. Wa niya maklaro ang naong pero dito magpasupaso sa nasundong gabay. Dili lagi in taon mahimong duulon ang maong dapit! Labi na ang una na mong bay! Nga naman, ma. Doon na kagikahadlukan dito? Nahimaw na mo sa akong gikahadlukan! Ay! Ha? Kuwang og asukar! Excuse na, ma, ha? Akong susihon sila si Rodel o si Lolo Elmo. Kinsa man ka ang nakita ni Rodel? Sa atbang nga pungpod. Ano iya man yung kisusi? Lo, pag-unit og maayos mga kawikaw, ha? Kay maligid din na sa ubos. Ay, tinsang maling tawhada. Nga rumitatat man sa tiling bahinga sa tampi sa sapa. Muagid kinayang agyanan, lo. Unsa? Ay, nga nakasiguro man ka nga maod ni ang iyang agianan. Tanawang yuta, lo. May daan siyang tunog na direksyon paingon sa bahay sa nasunog. Ay, tuod no? Ay, mayroon galit ay humok ang yuta din siya maklaro ang tunog. Doon na ta sa ibabaw, lo. Makagawas na ta. Hapit sa kakahuyan sa dapling sa sapa.
nakita, ma'am. Di ako may. Kung magbarog ka diya, makita gini mo ang atbang nga bungtod. Oo, gusto ka. Mas maklaro din dapita ang at mga bungtoy. Mao di nga gibutangan din og lingkuran ng kahoy. Carding, nakakita ka ba sa tao nga nakita ni Rodel? Wa gid, ma'am. Si Sir Rodel lang nakita. Mga iya kining gisusi og giubanan siya ni Lolo. O may tao sa at mga bungtod. Tuod no? Wasap sila si Sir Rodel. Asa naman ka ni sila? Udto na pa. Nagkabala ka, ma'am. Total, adlawan man ron. Ma'am, nahadlok ka yung dapita, no? Medyo, Carding. Gamay ra din imong kahadlok yung dapita, ma'am. Mas naglabi ang akong interes na mahibaw-an gyud kung unsa pa ang mga panghitabo ining dapita. Lain man ang mga panghitabo din, ma'am. Ako gani, nervyuson man gani ko nga mutunob anang sapa sa banot, labi na kong gabi eh. Ha? May nakita mga kung anino sa tao diha, ma'am. Sa dapit yun din, gipatay si Padre Ramon. Maunang ako gusto mahibaw-an kung nganong hangtod ang pari gipatay man. Ma'am, ato-ato lang niya. Oh, unsa ka na, Carding? Ako ba? Wa ko musulti sa mga pulis ini. Pero pamati ko. Bugat yun ang rason sa kriminal sa iyang pagpatay sa pari. Grabe ang iyang kasuko ini. Nganong nakasiguro man ka nga bugat ang rason sa kriminal? Tungod kay wa man ko niya hilabti, bisan nakitaan ko niya. Unsa? Paminaw na ko, Ma'am Sabrina. Ilion lang sa kriminal ang iyang patyon. Maunang ako gusto mahibaw-an kung nganong hangtod ang pari gipatay man. Ma'am, ato-ato lang niya. Unsa ka na, Carding? Ako ba? Wa ko musulti sa mga pulis ini. Pero pamati ko. Bugat yun ang rason sa kriminal sa iyang pagpatay sa pari. Grabe ang iyang kasuko ini. Nganong nakasiguro man ka nga bugat ang rason sa kriminal? Tungod kay wa man ko niya hilabti, bisan nakitaan ko niya. Unsa? Paminaw na ko, Ma'am Sabrina. Ilion lang sa kriminal ang iyang patyon. Mao ba? Pero doon na kayo rason ang maong kriminal kung nganong mipatay siya, di ba? Mausad na akong nahuna, ma'am. Pero, lisod ng tugaron ang iyang rason. Ngano nakunta man niya ang pare? Unsa man si muna-una? Usara ka ang kriminal o daghan sila? Paminaw na ko, ma'am. Usara ka kriminal ang ipatay sa mga nangamatay yung napita. Ngano nakasulti mga kana? Tungod kay hilom kayo ang iyang pagpatay. Ug butal sad kayo. Si Adila, kalian nawag daw. Si Padre Ramon, patay na nga nakitaan. Pero guba kayo ang naong. Carding, wagid ko yung nakitaan ng mga tao sa bungtoy. Ma'am, basin pa daw nga din sila si Sir Rodel. Ato na ta, ma'am na. Basin, naa sila sa sapa, paingon din sa ibabaw. Nanagitas gawa sa kakahuyan. Ay, kataas sa atong pagsubay sa sapa. Di na. Naputo na ang mga tunog nga atong gisundan ni Dapita. Ay, tuwag ko. Naputol na tukod. Pero, bisang ko din sa dana mga tunog. Ang pangutana, kung asa paingon ang tunog, parang paingon man sa ungason kining mangdan. Paingon kayo sa yuta sa mga palasyo. Gusto ka loil mo. Paingon tuod sa bukid kining mga tunog. Sa maibong unahon na inis sa tunan. Ato siyang sundan hangtod sa karaang bay sa mga palasyo. Oo, ato kining laruhon. Sir Rodel! Sir! Asa mga paingon ay? Naunsa man doon siya. Misutoy man paingon sa ibabaw. Ay naman ni si Rodel. Upa magkit siya magbalik niya sa bahay. Niwa sa nakita ang mga tao nagpasapaso diya sa at mga bungtod. Ma'am, Sabrina. Wa pa ginabalik sila si Sir Rodel, ma'am? Wa pag yun. Kinala ako ni Masusi Carding. Dali ba uban ko? Unsa? Magpauban ka, ma'am? Asa man ta? Sa at mga bungtod. Pero dili matapad tuon ni Madam Mercy sa at mga bungtod. Dili mahibaw si mama nga mga tuta sa at mga bungtod kung dili ka musulti Carding. Dali na, sunod na ako. Ma'am! Ma'am, ayaw na maglakaw, ma'am! Naon sa misutoy man ay. Ay,
Ako lang yung sundon, ay. Sir Rodel, ay maayon nga mapaduol ta sa utlanan sa iyong luta o sa yuta sa mga palasyo, Sir Rodel. Kung anong di man mahimuloin mo. Tungod kay gidili kini sa imong apuhan sukad pa sa una. Kung sa man yun ang akong apuhan lo. Isog tayo ang imong apuhan, Sir Rodel. Dili magani siya gusto nga may musod sa utlanan sa iyong yuta. Iyang pamusalon sa unang panahon ang musod sa iyong yuta, Sir Rodel. Dili ka ang mahadlutuin mo. Sira ang dunay atraso sa ubang tao. Gawas pa. Dugay na maong mapangitabo. Ay pero, kaaway na sa imong katiguangan ka ng mga palasyo sukad pa sa unang panahon. Kung doon na may mga kaaway nga akong amahan, kinahanglan makapangayo ko pasaylo nila. Unsa? DXDC. Maulang ka ng bugtong paaging na mabayaran kong atraso ni Lolo Romero sa mga kaaway lo. Apan, doon na din akong problema. Ang saman lo? Wa ta makaila sa ubang nasadaan ni Don Romero. Usa ka sa nasadaan ni Lolo Romero lo, di ba? Ha? Gilugan ka niya yuta. Kamu ang tag-iyan ning dapit sa unang panahon. Busa ikaw ang unang palayon ng pasaylo nga ako. Ay, Sir Rodel. Dali na. Pupadayon na tas unahan. Ay, kana. Kanapita, maut ka na ang boundary sa iyong yuta, Sir Rodel. Naman lagi mga lubing gilin niya din yung dapita lo. Ay, ako ang gipatanom ni Don Romero niya ng maong mga lubi, Sir Rodel. Ay, isip utlanan sa yuta. Unsa? Batanon pa ko sa dihang gipugos ko niyag patanom anang mga lubiha. Mao ba? O niya, kiningdaan nga atong gisubay, paingon din sa gawa sa inyong yuta. Dili na maglangan lo ilmo. Mugawas na sa among yuta. Ha? Annalisa! Annalisa! Madam? May isugo ka na ko? Hain naman ang asawa sa akong anak. Kung ay, madam. Migos man to sabay. Medos luyo. Pugni siya. Ayaw ipatugaw ang mga daotang espiritu sa atbang nga bungtod. Madam, unsa guni mo gipanulti? Wa ka ba makasabot sa akong gisulti? Naklaruan to. Binisaya man to. Matod ko, badlunga ng asawa sa akong anak. Ayaw siyang pasabo ka sa mga daotang espiritu kay ako'y pahimungtan nila. Ngano nakasulti maka anak, madam? May kasuko ang mga demonyo sa tanang nagpakasal ni Inibaya. Kapila na ba nako balik-balita o sulti? Nganong dili man gihapon mo magkasabot? Dili lagi gusto ang mga espiritu ni Indapita nga dunay magminyo din he. O kung sa may rason, madam. O gano'n nangutana pa man ka? Kang kinsa mga espiritu ang dili mo sugot na magpaduol sila si Ma'am Sabrina sa yuta sa atbang. Ayaw na pangutana. Busa tumana na lang ang akong gusto. Lakaw, apasa tumabay. Kung dili ka gusto nga may daotang mahitabo sa usa sa mga nagpuyo din he, apasa si Sabrina. Lakaw na! Niya nagito sa planan ko. Ako may kulbaan yung akong gibuhat. Ay, Sir Rodel. Dali na. Manggawas na ta din sa planan lo. Ay, ikaw ang masunod, Sir Rodel. Tanaw na to kung sige mahitabo kung mulabang tanayan ng utlanan sa mga yuta. Ay, hapa, si Rodel, hapa. Ay, ang saman to. Ay, kalit lang nga. Doon ay buto sa armas. Loin mo! Ay, Sir Rodel, mamalik na lang ta sa atong agi, sir. Dili! Ito, ano, sir? Di lagi kita palabngon sa laing tagkiya, sir. Kinsa ka mang gusto mo babag sa among paglabang! Ay, Sir Rodel, marang buwat na nag-aran ini, sir. Dito mo surrender lo. Hantong nang pagkita ta ang kamaturan lo. Papalo! Kuya
Carding, tanawa ang palibot. Buwa mo ko eh. Nakita kong Sabrina. Gusto gina akong pangagpas. Wa na sila dinhi. Mabitaw sila, no? Pero, sigurado magod ko nga din sila. Pero hain man sila. Wa sila dinhi. Oh, Uy, buto sa armas pang gidron. pangitaon pa sila si Rodel. Ali, Carding. Unsa na nasa yuta? Hay no. Kanakot, oh. Uy, hala. Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sasapa. Carding, tanawa ang palibot. Buwa mo ko eh. Nakita kong Sabrina. Gusto gina akong pangagpas. Wa na sila dinhi. Mabitaw sila, no? Pero, sigurado magod ko nga din sila. Pero hain man sila. Wa sila dinhi. Uy, buto sa armas pang gidron. Pangitaon ta sila si Rodel. Dali, Carding. Unsa na nasa yuta? Hay no. Kanakot, oh. Uy, hala. Panyo man na. Panyo itong puti. Kagkins ka ni panyo nga puti. Oh, may dugo pa niya. Bago pa nga panyo. Purita na, Carding. Ato na nagpon. Basi kang lulo na. Ma'am, dili ba ni kang si Rodel? Dili. Dili ganahan og puti nga panyo nga akong bana, Carding. Ato na linadun. Dali sa limong panyo. Okay, ma'am. Rodel! Rodel! Baka tingali si Sir din ma'am. Nasa Facebook to ng bukto, ma'am. Mau yun. Masa ka ito ha? Muro ko buto sa armas, ma'am Sabrina. Rodel! Rodel! Sir! Si Rodel! Rodel! Sir! Dagan mo! Dagan! Nasunod na tuloy mo. Salbahe siya! Pwede mo! Naligisuloy mo! Kunin sa kong magalo! Kailangan magkapalayutan ni Nilo! Masilo ako, lo! Naangin noon ka sa kong gibuhat, lo! Pagkagay mo itong paglain ng kasalanan. Ano yung tas na kong daan mo, Agilo? Di na tabo agi sa sapa! Mingaw naman. Wa na ang buto. Ma'am Sabrina, mamalik na lang ka sa dakong bahay. Ayaw sa Carding. Kinahalang makit-anta si Rodel. Nabalaka ko tungod sa buto. Mingaw naman sa ma'am. Maulit lang kita, ma'am, eh. Kay, nagkaaw pang adlaw. Ayaw sa Carding. Carding, tanawa. Mga tunog na. Gusto ko, mga tungkol sa tao. Sapatos sa lalaki. Uktuan ni paingon sa sapa. Carding, atong subayon ang mga tunog. Sa? Dali na, Carding. Dali! Ma'am Sabrina, balik na rin, ma'am, oy. Dili lang tamuan ng sapa, ma'am. Murag gidangat. Di yung patuo, ma'am, oy. Patuoin taon na ako, ma'am, oy. Ayaw pagduol diyan sa sapa, ma'am. Padaong naman ang sapatay nga busay. Dali, Carding. Unsa ka ba? Ito ba ikaw sa sapa ang mga tunog? Dali! Unsa? Inaunsa naman si Ma'am Sabrina, uy. Di man mahadlok. Duha ka tunog ni nagpaingon sa sapa. Ma'am Sabrina. Ma'am, di lang tamang lahos sa sapa, ma'am, eh. Carding, nagtuo ko nga tunog kini ni Rodel o niluluel mo. Isa kung tunog pa na nila, ma'am. Wala sa tingalis na din sa sapa, uy, kay. Mingaw naman. Eh, mamamalik lang sa agihom na, kay. Ang adlaw, nagkasaw. Dili, Carding. Pagdali inuon diha. Doon lang ta sa sapa. Mamalik ka dayon ta. Dali na. Rodel! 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 Ako'y wadaan lang ko na yun. Isa tayo na padong dulhog. Madadya siyam kami ani ron din sa pasbanlot. Ma'am! Mamauli na ta, mamoy! Nanindog na akong balibo, mamo!
Ma'am! Uy, nahilo man si Ma'am Sabrina. Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Ma'am! Uy! Ma'am, dili naman siyang tubag! Uy, ma'am! Uy, ma'am! Ma'am! Nagkatukol naman ko sa pa, uy! Uy, ma'am! Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Lo, guro maayon sa kumbukton. Doon na lang ta sabay. Mamahaway una ta si Rodel. Misakit lang akong tiil mo kinalisa. Pasilo agad ko lo ha. Ang gidahati ka na itong dapita. Huwag ka magkasasa. Huwag ka bagid kakita ko. Kinsa na namusin na to lo. Wah, nagtuong na. Itago lang ang namusin nato. Rugay naman unta ang panahon nga may labay ko. Ako magtuong nga doon naghihapoy nagbantay sa maong utlanan. Ang mga sumusunod tingali sa palasyo ang nagbantay sa utlanan lo. Pero na may sumusunod ang mga palasyo. Silang tanan, pulos na patay. Unsa? Mao ka na ang akong napalitan. Si Ignacio Palasyo gipatay. Ang iyang asawa nga si Clara gipatay usap. Ang iyo ding anak lo. Wa sila'y anak. Unsa? Maulang anak ang akong nahibawan. Pero kung manay sumusunod ang mga palasyo, kinsa may namusin na to lo. Ang gipabantay tingali silang bahay. Hapit na mo sa pang adlaw lo. Dali. Mula ko sa tasabay. Ma'am! Ma'am Sabrina! Ma'am! Hapit na mong gabi, ma'am. Kain man ka, ma'am. Paano may singgit man ka? Ma'am Sabrina! Ay, saan naman eh? Tangiyo ka din sa sapaw. Ma'am! Ma'am Sabrina! Ay! Kain lagi taon, ma'am, ay! Ma'am! Unsa man na nagputi. Ang panyong puti man niya. Nakita ni Ma'am Sabrina sa ibabaw. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Annalisa! Nang sa mas lolo! Kanayo mo nagyagak! Lingko din lo. No! Sir Rodel, di matimugikan! Dito mi sa utlanan sa yuta sa banot. Ug sa mga palasyo. Ay, nakuha itong usaka. Ay, balding tubig, ana. Maghimasa ko atay. Sige, lo! Hain man si Sabrina ana. May gawas siya kanina sa bahay, sir. Apan akong gipangita kay gisugo magugong Madam Mercy. Pero wa man siya salayo. Hain man ka din si Sabrina. Agay! Ma'am! Ma'am! Ma'am Sabrina! Tingog yung taon, ma'am. Ay, aray! Naunsa man ka, ma'am, ha? Ano galit man kang kating-ig niya? O yan, ihilo man ka! Ma'am Sabrina! Ma'am! Mingit-ngit na kita. Pero wak pa si Sabrina. Wasap si Manny Cardin. Basin silang duha ang bilakaw, sir. Usa din natabo din isang tangwa ko. Kuan, sir. Dinhira man to siya sa silong. Unyang imong mama, may kalit og sugo na ako nga pugnan si Ma'am Sabrina sa pagtulob sa at mga bungtod. Unsa? Unya, mauto. Akong gipangita si Ma'am Sabrina pero wa man sila dinhi. Kahig o ka ng asawa mo, Rodel. Giingan ko na siya nga dili mo tunog sa atbang nga bungtod. Pero mo tunog yun siya dito.
Anong hibaw sab ka nga miadto sa speakers bungtod ba? Nalantawan ako siya sa bintana. Nagsigi og lantaw sa atba nga bungtod. Unsa? Pero, akong ginantaong at mga bungtod, wa man siya dito. Ana, kuhay kog flashlight. Sige, sir. Mauna kini ang akong kiingon kanhimo, Rodel. Dili ta makabaton og kalinaw din his ato tungod kay nagminyo ka. Mahimo ba ma? Muhilom ka? Igo lang ko may pahimangno nimo. Unya pahilomon ko nimo. Kung may mahitapusin mong asawa, ikaw ang sadan. Ma! Sir Del? Sir, merang flashlight, sir, oh. Oh, asa man ka? Pagitaon ko sa Sabrina ma. Alakaw pagita ka! O kung imong makita gapusa na ha, gapusa na din his bay. Diha na mo ma. Pagbantay sa mga daotang espiritu, Rodel. Lakaw, Analisa, uban ni si Rodel. Ha? Ikaw may makakita og demonyo. Malikay nimo sa mga daotang espiritu si Rodel. Lakaw na! Sir Del? Sir, merang flashlight, sir, oh. Oh, asa man ka? Pagitaon ko sa Sabrina ma. Alakaw pagita ka! O kung imong makita gapusa na ha, gapusa na din his bay. Diha na mo ma. Pagbantay sa mga daotang espiritu, Rodel. Lakaw, Analisa, uban ni si Rodel. Ha? Ikaw may makakita og demonyo. Malikay nimo sa mga daotang espiritu si Rodel. Lakaw na! Nganong misiga pa man ang mata ni mo diha, Ana? Oh, oo, madam. Ay, pagdaog flashlight, Ana. Ay, pastilan! Ngano dili man sila mamati na ako, Elmo? Eh, madam, hatag ko na sila. Dili na sila mga bata nga musunod lang sa gusto mong ipabuhat nila. Pero ang kagahi sa ilang mga o ang makaingon nga madisgrasya sila. Madam, may ipangutana ko nimo. Ah, unsa man kada? Nakahingumdum ka ba ba sa mga nahitabo sa utlanan sa yuta sa banlot ug sa yuta sa mga palasyo? Oh, palasyo? Oh, madam. Nganong naghisgot man ka anang mga palasyo? Ayaw nagkahadlok, madam. Otrosan ng pamilya ha! Mga demonyo na sila! Nahinumdum pa ba ka kung kinsa ang nagpatay nila? Oh, patay? Ah! Ayaw na kong gisgutian na mga patay, Ilmo! Gipulan na kong pamatian na mga patay! Madam. Huwag na laing balita ni ining dapita. Pulos na lang patay! Madam, ay kalimti lang ang akong gisulti. Saban na ko pagkikalimot ka nakabati naman ko! Kanang mga palasyo! Mao ka na silang... Madam? Madam, ay nga nung kalpagkakahilom ha? Madam? Hain naman to, Rodel. Ha? Hain na tong akong anak. Madam, may nakaw si Rodel, iyang gipangita si Sabrina. Ay, badlunga sila. Ayaw sila pato sa pikasbay. Ha? Masuko ang mga daotang espiritu dito kung may mutunob sa kasa Albor Uno. Nahinumdum ka na sa unang bahay, madam. Magitaas sila. Papaulia ang mga bata. Sabrina! Sabrina! Ngit na speakers bungtod. Sabrina! Kardeng! Sabrina! Oh. Sabrina! Oh. Nganong miapas man ka din, Ana? Gipapas ko ni Madam Mercy din, sir. Iyak ang gipaubanan. Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain magkani si Ma'am Sabrina, oy. Ngit-ngit naman din si Sapa. Sabrina! Ma'am Sabrina! Bakit ka, Sabrina? Sabrina! Murting mo nula ni... Sabrina! Ni anak og si Rodel. Nangita na tala na mo. Sabrina! Kardeng! Ma'am Sabrina! Sabrina! Manay Carding! Sir! Hindi anak ko! Manay Carding!
Ay, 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 salamat. Salamat na may abas mo. Ay, si Sabrina Karding. Kalit man siyang nawa, sir. Sa mga itabo ang nawa mo si Sabrina. May abas mi ninyo din ganina. Hayag pang adlaw niya. Kalit lang mi nga nakabatik buto-buto sa layo niya. Nakakita mi og panyo. Aaw si Ma'am Sabrina nakakita ing mong panyo diya sa yuta. Kung kinsa man ang panyo. Wa mi kibaw. Napulitan na ni Ma'am Sabrina diya sa yuta. Nya, nakakita siya tunog paingon sa sapa. Yang subay. Sa... Niya ito sa sapa si Sabrina? Oo, sir. Ako siya masundan. Apan, nabatin na lang na ako, sir, nga misinggit siya. Unya, nawa na si Ma'am Sabrina. Dili! Di mahimong mawa si Sabrina. Di mo siya napita mawa. Dito sa dool sa sapa, sir. Pero, wala naman siya dito. Wala siya dito. Pagdali mo! Ato siya pagkitaon sa sapa! Sir! Sir, dahil pagbantay mo si maligid ka! Dali, ana. Sundan na to si Sir Rodel. Dili mahimo magabihan ang mga bata sa gawas kay delikado na kayo ang panahon karon. Madam, hindi na mga bata sila Sila Sir naman Rodel. ko nagpasidaan ninyo nga inigtikyop na ganis kang ngit-ngit kinala mahipos na ang mga bata. Wa na'y magdagandagan nila des gawas. Pero dili gyud mo magkasabot. Unsa man, ganahan dun mo nga dagiton sila sa mga daotang tao. Madam, Gubot na karon ang panahon. Daghan ang gubat. Gubat sa tao, batok sa daotang espiritu. Ug wa tay dag-anan sa daotang espiritu. di naman siya kumagkabati siyang isulti. Mao na nga dili ganahan si Papa Romero ni mo Filimon. Kay pasagdan man lang nimo mga batang magdagandagan sa gawas. Aun sa bangka, wala kay laing mabuhat gawas sa paghinuktok. Pangitaan na si Padre Ramon. Ano, nayabag na sabing sinultihan ni Madam Merce. Sabrina! Sabrina! Ma'am! Ma'am Sabrina! Di ba siya napita mawa Karding? Oo, lagi, sir. Hindi siya nawa. Basta katapusan akong nabati nga, misinggit yun siya. Sa magkainit tabo ni Sabrina? Sir! Hindi ara tingali sa iyong dapita. Sabrina! Ma'am! Sabrina! Sabrina! Hain ka! Ma'am! Sir, kinahala magpatabang na tas mga pulis sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Sawa pa daw ito mahitabo niya. Lakaw Karding, adto sa lungsod. Panawag og tabang ato. Oo, sir. Sir Del, maayo tingali nga mapahuway lang una tas pagpangita ni Ma'am Sabrina. Natuyok naman ko nato maayo ng bahin sa sapa. Pahuway na lang, Ana. Ako na rin mangita ni una ni Sabrina. Sabrina! Uwa ka to si maligid sa sapa. Walang unti daw tang nahitabo sa kong asawa. Walang unta. Sabrina! Hay naman si Ana. Ana! Wa pa man sila mauli, Madam. Usawa pa mauli. Kay hain man dahil sila. Ay nangita ni Ma'am Sabrina. Gabi pa sila nangita o wa pa sila mabalik hangtod taron. Unsa? Nangita sila kang Sabrina? No? Madam? Wa pa ba mauli si Ma'am Sabrina? Wa pa man. Muwa doon ako sa lungsod, lo. Madam, magpatabang na ko ng misa. Pulis sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Unsa? Nawagtang ang asawa sa akong anak? Oo, madam. Mulakaw na ko. Ay, magigit ka si Sabrina.
Kanuwa man siya din eh. Sir Rodel, basin doon na sa bahay si Ma'am Sabrina. Pero kung tuwa pa siya sa bahay, may balik ko ta si Carding anong paibaon ta. Gusto ka. Nahandlo ko, Ana. O, nagkikalukan mo, Sir Rodel. Nahandlo ko nga doon ay nautang may tabo na Sabrina. Unsa? Mauna. Ganun gusto mo pamanggal siya na ako nining Dapita. Sir, kung mabalik man gani si Ma'am Sabrina, ayaw na gid siya pataa kaing dapit, ha? Sabrina! Sa manig dapit, ha? Kay kasakit sa kong iyak ko sa usa ka payag. Anong niyak ko ining payag? Saning dapita. Kay kasakit sa kong saning akong saning kipurong sa kong marami na sabot. Dahon sa bayabas. Kipurungan ko panapton nga may dahon sa bayabas. Anong naabot ko din eh? Sa manitapita. BXDC. Good morning, good afternoon. It's January 29, 2025. Kung natunggan ninyo guys, ang kiniakong soliran pamati guys sa itong my story. Okay, dito na ko edit guys. Pag out na ko no, gikan sa trabaho. I hope nga dili po no ang nag-vlog ko no hay nga dili po no guys ang karinderya para makasave guys magbound po o loto para sudaan nalay palit mo graming tao. Awang putani gulay-gulay na naman ko dito. Grabe Paris pinong ako. Super SPP. Grabe ka po na ko guys. Ang karong gabi yan. I think mabalis. This is not my place. Kuno man oy. Asa mo? Dara mo ka table. Join na lang ko ninyo oy. Gusto ko mag-solo table niya, wala ba ya? Long table gyud ni. Ay diri. Wala na diri sir. Diri. Asa man diri tatulog? Diri na tatulog. Diri? Oh. Diri man daw eh. Tatulog na ako, long table mo. Sige diyan. Ay pagod ko naman diri na lang ko. Kamo. Diri na lang, ego makulo eh. Pero okay naman ko diri. Salamat sir. Pero ta diri. Ako kabalo.
Ano na lang, isumpay na lang. Armatay na. Galing sa daan, sa bawa na ikiuna. So, here we go. Pakayo guys niya. Grabe ka. Galit ko man yung guys, ay kung nalingaw mo sa drama, no? Nakapulong nakapunan mo, nakapagtulong ang karong adlawan. Dari sa kini akong suliran. Dari dito lomi. Yan po dali guys, kay libre ang sabaw. Libre ang sabaw diri ng Karinderya. Naku, may ginataan nito magulay. Ginataan nga gulay. O, nakapasa. Kuan. Labong o. Bawas ako. So, thank you so much again, this student by Pamal, and good afternoon. Good morning, good afternoon. It's January 29, 2025. Ang natunggan ninyo guys, ang kiniakong soliran. Pamati guys, sa itong my story. Okay, dito na ko edit guys. Pag out na ko, no, gikan sa trabaho. I hope nga dili po no ang nag-vlog ko no hay nga dili po no guys ang Karinderya para makasave guys nagbound po og loto para subaan na lay palit mo maraming tao. Awang putani. Gulay-gulay na naman ko dito. Grabe karis ko ng kapot. Super happy. Oh, grabe ka po na ko guys. Ang karang gabi yan. Lakad. I think mabalis. This is not my place. Ito naman, oy. Asa mo? Dara mo katibol. Join na lang ko ninyo, oy. Gusto ko magsulot table niya. Wala ba ya? Long table yun ni. Ay, diri. Wala na diri, sir. Diri? Asa man? Diri tatulog? Diri na tatulog? Diri? Oo. Diri man, oy.
Tatalo ha. Ako long table mo. Sige diyan. Ay pero okay naman. Dali na lang ko. Kamu. Dali na lang. Ego makulo eh. Pero okay naman ko din. Salamat, sir. Tulo ta diri. Ako ka ba, lo? Ano na lang, isumpay na lang. Armaday na. Galing sa daan sa bawah may giuna. So here we go. Pakayo guys niya. Grabe ka. Galing ko man yung guys, ay kung nalingaw mo sa drama no, nanapuloy na kapunan mo na pagtulutan karong adlaw. Diri sa kini akong suliran. Diri dito lomi. Yan po dali guys, kay libre ang sabaw. Libre ang sabaw diri nga Karinderya. Nako may ginataan nito nga gulay. Ginataan nga gulay. O, naka, sir. Kuan. Labong o... Bawas ka po. So, to, thank you so much again, this is Dodong Bite Mamang, and good afternoon.